Gisaad sa unang pagbasa nga ang Ginoo mopuyo uban kanato, Emmanuel. Si Maria nahibaw sad niining maong saad tungod kay nagsigi man siyag tuon sa balaang kasulatan kay mao man ay kinaiya sa mga tao niadtong panahona. Ambot ka karon, lingi ako no imong tupad ina sige pakagtuon sa Bible. Pangutan ba imong tupad na sige kagtuon? Why basa-basa Bible. Mao na si Maria, aware kay siya sa saad. Usa sad siya sa taga-Israel nga milaom nga matuman ang saad sa Ginoo nga ang Dios mopuyo uban kanato, muhari uban kanato, ug ang iyang gingharian dili gayud matapos, dili mabuntog, dili pareha sa gingharian ni Hari David nabuntog, gingharian ni Solomon ug uban pang mga gingharian na nga buntog dinhis kalibutan. Karon niabot ang panahon nga ang Ginoo muhari na. Sa may nahitabo, ang batanong babae, mga 14 anyos, 15 anyos, maoy gi-ofiran nga magpakatao ang Ginoo pinaagi kaniya. Kanang 14 anyos, karong panahon na, tawgon ginanatog wapay buot, no? Kusog pa kay nang muduwag computer, di pa ginakamaong manglaba sagaran uban ana sige laglaag wa gyud buot, di pa kasaligan. Pero ang Ginoo nipili gyud sa batan-on kayong dalaga. Hibaw mo ngano, ha? Unsa may rason nganong si Isabel nga tiguang na kaayo di man hinuon mo giagian, pari pagyutong iyang bana si Zacarias. Nganong ang gihatag ni Isabel ang propeta raman nga maoy maguna ni Hesus, si Juan nga magbubunyag niya. Si Maria nga bata pa kaayo, dili pa kaayo kasaligan, mao manoy gipakatawhan sa Ginoo. Hibaw mo ngano? Wa mo kibaw. Ako wasa ko'y klaro. Pero ang ato lang suway-suwayan og subay kay si Maria giandam ng daan sa wapa gani siya, wapa siya matao, giandam na siya sa Ginoo. Plano nis Ginoo. Mao nang naa siya immaculate conception bago pa natong gisaolog atong Pitsa 9. Pasabot giandam siya sa Ginoo. Ikaduha, si Maria gikan sa pagkatao hangtod aning mga idara nakita sa Ginoo nga nagpabilin siyang limpyo, way mansa sa sala, limpyo. Gilinga imong tupad, ing nalimpyo pa ka, ing nakono, nalimpyo pa ka antod karon. Si Maria dili lang kamaong manglimpyo sa balay, di lang kamaong manglimpyo sa iyang naong o sa iyang lawas, kamao kay siyang manglimpyo sa iyang kalag. Ikatulo, ug mausad ni rason nganong si Maria limpyo kaayo, tungod kay si Maria gikan sa pagkamatngon niya buot hangtod ni ining mga idara, gani hangtod siya namatay og gipasaka ngadto sa langit, nagpabilin gid siya nga 100% sulugoon sa Ginoo. Never gid siyang nanugo sa Ginoo, sulugoon gid siya. Gikuno be lingian sa imong tupad ing nawa ka kapanugo sa Ginoo.
Oh, kusog kitang manugo sa Ginoo. Sigihan na nakog balik-balik din. Sige kitag panugo sa Ginoo. Hapit gani kada simba nanugo tas Ginoo. Hapit kada nato rosaryo nanugo tas Ginoo. Hangtod mo sangko na lang tas tuo-tuo. Oh, kanatong pagsigpanugo sa Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit, mopasar unta ko sa board exam, makakita unta kog uyab, mausab unta ning akong anak, mausab unta ning akong bana. Kana bang mga sugua ba? Usahay dad-on tas tuo-tuo. Kay moingon dayon kadto didto, to ay imahin sa birhin didto nga kusog ay mo milagro. Adto dayon ka, din-a ka kakita nga naade ang Ginoo, naade ang mahal nga birhin sa imong tupad, naas inyong altar, naas imong kasing-kasing. Adto gyud ka didto kay para gyud matuman ang imong sugo sa Ginoo. Ana, tuo-tuo. Sa pagpakita ni Maria didto sa Mexico, sa Tepeyac Hill, ngadto sa Indio nga si Juan Diego, niadtong 1531, kusog kaayo ang tuo-tuo, paganism, mo nang bugnaw kaayo ang pagtuos mga tao didto. Bugnaw, tuo sila ng adlaw, tuo sila ng mga kahoy, mga buwan, mo na ilang Ginoo-Ginoo. Yan, ipakita dayon si Maria. Og iyang ingnan si Juan Diego, ingna ang obispo, pahimuag kapilya dinhi sa Tepeyac. Karon nahimo na ng dako kayong simbahan. O gikan ato dako kayong conversion sa mga kaning Mexicans o ang tibuok kalibutan. Gasugod sa usa kayano kaayo nga Indio, pobre, gani galisod pa siya kumbinser sa obispo. Lisod kay kumbensero ng obispo niya usa ka tawo nga maglakaw lang og pila ka kilometro una pa moabot sa simbahan. Pobre kayo, taga-bukid. Ako maka-imagine sa kunako sa una maglakaw migikan sa among lugar sa Kahugan padong sa simbahan sa Guadalupe aron mo alagad mi isip choir. Nganlan gyud mi taga-bukid. Taga-Buks, yanang taga-Buks, taga-bukid. Mo na nganlan mig taga-bukid niya mga out of school youth. Mo na ingingana mo. Pero sige lang gyud mig lakaw. Sige lang gyud mig pangadsi sa rosaryo. Ang resulta nahimo gyud kong usas mga aktibong leaders diha sa Guadalupe sugod 1985. Hangtod gyud nisod ko sa seminaryo pagka 1995. Hangtod karon na pare. Ngano man kay na influensya ko sa Berhes Guadalupe. Gihangyo sad ko kuyog sa akong uyuan sa pag-agawan si Noy Iloy Alipar dito sa Langob sa Guadalupe. Ako mo dito itiglid sugod 1988. Ako itiglid sa novena sa Birhen sa Guadalupe dito sa Langob. Mingaw pa kay nas unas itong panahon na 1988 hangtod gyud nisod ko sa seminaryo. Ako gitigli dito sa novena. Ug dito nako napalgan ang sugo sa Birhen nako nga mo sulod sa seminaryo. Mao ni ang usas mga bunga sa paningkamot sa mahal nga Birhen Maria nga dili unta ta mapunta ngadto sa mga tuo-tuo, ngadto sa mga idolatry, ngadto sa paganism. Kay kani manggong kalibutan mga igsoon giharian gid nis mga idolatries, tuo-tuo. Nilingi ay mong tupad ing nawa kay tuo-tuo karon. Wa kay mga bakos diha, wa kay mga habak-habak diha.
Wa kaya magsigig dool ana mga orasyon-orasyon, huyop-huyop. Wa mo ana. Pero naay idolatry karon ay labaw pa ana. Og unsa man ang idolatry? The love of money. Kana mo'y pinakataas nga og pinakadako og pinakalig-on nga tuo-tuo karon. Kana bang motuo ta nga ang kwarta mao gyud makaluwas nato. Nya ato yung daghanon ang atong kwarta aron lang gid ta maluwas. Nga kun wa kay kwarta, wa gyud kay kaluwasan. Kana mo'y dako kaing tuo-tuo karon. Nya matod para ba ni San Pablo hastang mahal nga birhen iya sa nang gisulti nga pupariha ana, the love of money is the root of all evils. Kining tanang kagubot karon labi na dinhi sa atong nasod, kanang atong mga political leaders hasta atong mga church leaders manag-away na gani na, managlalis na gani na, magdinautay na gani ng atong mga leaders. Ang main reason gyud ana kwarta. Kwarta. Kalaog, kahakog sa kwarta. Kanang mga leaders sa mga nasod mag-away na gani na, maggubat na gani na, ang pinakadako yung rason diha related gyud sa kwarta. Kwarta gyapon. Ngay kumusta man ang pamilya? Kung ang banag asawa mag-away na gani na, maglalis na gani na, unsa man gyud number 1 nga rason? Ha? 99% related sa kwarta. Kung musugod na gani kuyanap ang mga illegal, ang mga bisyo, labi na ning drugas, kaning sugal, kaning inom, kaning terorista, muhari na gani ni sa usa ka nasod or sa kakatilingban, unsa may hinungdan nganong kusog kaing sugal, kusog kaing syabo, kusog kayo ang mga marijuana, ang cocaine, kusog kayo ang mga pangambos, pang-terrorism, kawat, hold up, tulis. Kung kusog na kayo na, unsa may rason? Kwarta. Ug mao ni ang idolatry nga angay natong idangop sa mahal nga Birhen Maria. Unsa may gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni Hesus? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni San Jose? Kakabos. Unsay gipuy-an sa mga santos nga nakahatag og daghan kaing kaayuhan sa atong kalibutan, sama sa mga kaayuhang gihatag ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, Saint Vincent de Paul, Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, nila ni Saint John Bosco, San Fernando Rey. Unsa may ilang gipuy-an sang kinabuhi? Kakabos. Mao na sugod karon ayaw na gyud higugmaa ang kwarta. Di na nato higugmaon ang kwarta. Unsa may atong higugmaon? Unsa man? Ang slot. Ang slot gyud higugmaa. Ang slot ba? Pasabot ang imong kwarta ipalit nag slot. Diha dapita ang imong kwarta mahimong mapuslanon para sa mga kabos o sa simbahan. Salamat sa atong mga slatters ha. Ang atong sana SBF DAG niabot nag 45,717 ang atong halin. 14,283 pa ang atong igbabaligya. 500 pesos per slot. Ambot kanus apa ka ni mahurot nga mura magjutay kay mo palit og 500. So hangyo na sad ko ha, gikan karon Pistas Guadalupe hangtod December 25 ato gyung palitan og usa ka slot ning SBF DAG. Kita nga gusto nga mosunod sa mahal nga Birhen Maria, ayaw na nahigugma ang imong 500, ihatag na dinhi sa simbahan, gamito na nato sa pagbayad sa atong
utang sa kumbento. Nahuman na ba atong kumbento? Karon December 16, hopefully, makasakay na taana up and down. Nya, maghuwat lang tagkinsay unang mataymingan sa pagkaputol. Ade ay, ligon sa na, kamahal sa itong bayad, ana. Pit na mo, 3 million na, tanang gasto na to anang ilibitura. 3 million kapin, nya maputo lang. Grabe sad. Unya, ang atong CTUMM para sa atong pagtukod og mga balay, wow, congratulations. 237 na lang ka slots ang atong kuwang. 237, hurot na ni karong adlaw. 69,763 na ang atong halin. Nindota. Tag 100 pesos per slot. Hotdo na ni nato 237. Kajutay na lang ana. Ato lang yang kwintahon kung ang nahibili na tong kwarta paigo ba sa 52 pa kabalay ang atong buhatonon. Unya ang ato sa kuan, kanina atong fokusan sad o katong SBF dag kaning atong bag-ong slot Santo Niño's Healing Gift para karong December o January nga mga activities ang is in HG na natay halin 226 na apay 39,774 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Ang ato sang lugaw 72 ka slots man to, 3,500. 47 na ang atong halin, 25 na lang ka slots ang available, 3,500. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa ginagmay nga paagi kining inyong pagsigig pamalit og slots, ang atong pagsigig palit, apil sa kuane, mao ni ang atong pagbuntog sa dako kayong idolatry, kanang paghigugma o paghatag sa atong paglaom diha sa kwarta nga atong manluluwas. Yes, nagkinahanglan tag kwarta, pero ang paggamit unta nato sa kwarta mao gyud ang Dios non nga paagi, dili ang yawanon o tawhanon nga paagi. Unsa may Dios nong paagi, ang kwarta gamita sa pag-atiman sa labing ubos o kabos nga nanginahanglan. Mao nay paggamit sa kwarta. Unsa may yawanon o tawhanon, ang kwarta gamita para sa imong kaugalingon. Gamita ang kwarta para sa imong katagbawan. Mauna siya yawanon. Ato ng buntogon. Hinaot unta ang mahal nga Birhen Maria, maogi maghatag nato sa guidance. Matod pa sa atong kaning tubag sa atong salmo, sa atong tubag, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nganong siya may labing dako nga dungog sa katawhan, si Maria, kay iyang gipakataw ang pulong sa Dios nga mao ang atong manluluwas si Hesukristo. Kita sad mahimo sad tang labing dako sa matas Ginoo basta himuon natong tao ang pulong sa Dios. Unsaon man magpakasulugoon ta sa pulong sa Dios, unya atong buntugon ang mga tuo-tuo o mga kaning idolatries dinhi sa kalibutan, labi na gining gugma nato sa kwarta.